Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug maayong adlaw nga igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Marso 15 giuluhan og ang igpapahulay ug apokaliptiko nga panan-awon bahin 4. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 14:7. Kahadlokin ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom, ug simbahan ninyo siya nga mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Mga kapaglaom, atong ginatun-an sa pipila ka milabay nga mga adlaw ang nag-uswag nga pagsabot ni Bates sa Pinadayag 12 taman sa 14. Siya na dani ilabi na sa tulo ka mensahe sa mga manulunda sa kapitulo 14. Nga gihulagbay ingon nga katapusang mensahe nga buot sa Dios nga igawali sa kalibutan sa dili pa ang ikaduhang pag-anhi. Iyang nakaplagan nga ang bersikulo 12 nga mahinungdanon kaayo kini sa makausapa tan-awang Pinadayag 12:7. Nagpasantop sa kamatuoran sa wala ang katapusan sa panahon. Ang Dios adunay mga katawhan nga magabantay sa kasuguan. Siyempre, wala niya kalimti ang gipasabot sa bersikulo 7 nga nagapaila nga ang kasuguan mao'y isyu sa pakigbisog sa katapusang panahon. Insakto niyang giila ang kamaturan nga ang mga pulong nga simbahan ninyo sila nga nagbuhat sa langit, sa yuta o sa dagat o sa mga tuburan sa tubig. Nagahisgot ngadto sa sugo sa igpagpahulay sa Exodus 20:8 taman og 11. Og Genesis 2:1 taman sa 3. Tataon niyang nakita gikan sa Pinadayag 14:19 nga ang pagsimba mao'y pangunang isyu sa katapusan sa kasaysayan sa kalibutan. Sumala sa Pinadayag 14, sa wala pang ikaduhang pag-anhi, ang mga katawhan magasimba sa mananap nga mapintas sa Pinadayag 13. Pinadayag 14:9, o kaha ang magbuhat sa langit o sa yuta, ang ulahi nga pundok, siyempre magatuman sa tanang mga kasubuan sa Dios, samtang sila mapailubon nga nagahulat. Bersikulo 12 sa pag-anhi ni Jesus diha sa mga panganod sa langit. Bersikulo 14 taman sa 20. Ang pagbasa ni Bates sa Pinadayag 12:17 o 14 nagatod kaniya ngadto sa daghang mga konklusyon. Una, nga sukad sa 1845, ang Dios nagbutang og usa ka katawhan nga motahod sa tanan niyang kasuguan, lakip ang igpapahulay. Karon, gisulat niya ni adtong 1847 kanang mga katawhan mahimong hikaplagan sa yuta sumala sa gihulagway diha sa bersikulo 12 og naghiusa sa mga pundok sa sulod sa milabay nga 2 ka tuig may tungod sa mga kasuguan sa Dios ug pagtuo ug pamatuod ni Jesus dili malalis og tinaw. Ikaduha, sa dugang panggipakita ni Juan nga kini maong mga salin nga ang buot sabton nga ang katapusan nga nakigubat sa tinaw ang iyang kahulugan niini nagbantay sa mga sugo sa Dios. Bersikulo 12:7. Og ikatulo, nakita ni Bates nga ang Pinadayag naghulagway sa duha lamang ka pundok sa katapusang panahon. Ang usa nagbantay sa kasuguan ug sa tinuan ni Jesus. Ang usa adunay marka sa mananap. Kapaglaom, ang pagsabot ni Bates nagpahimutang alang sa kalambuan sa Seventh-day Adventist. Iyang gimugna ni adtong 1847 nga nahimong ilado sa pundok sa mga Adventista nga maoy teolohiya sa dakong away. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit. Sa makausap pa, hatagay kami og tin-aw nga mga hunahuna samtang kami magpamalandong sa imong katapusang mensahe ngadto sa usa ka makasala nga kalibutan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.